Hi guys, naa ko'y chika. Unsay imong chika, miga? Na-stress ko. Ayaw ka stress, miga, kay sayang ka imong kagwapa. Naay isa ka lalaki, nanguyab siya nako. Ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Dot na naman. Kung ha? Construction lang? Basig engineer na siya, ma'am. Grabe sa ma'am, imo katawaan ng construction worker, ma'am. Wa ka naglantaw. Sa may nakalain di sa construction di, ma'am. Wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction. Ah, grabe ha po nimo, ma'am. Katawan lang nimo, ma'am, ang mga construction worker. Parihan ako, construction worker ko. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis. Ma'am, ayaw anang pulis, ma'am. Kay ngano, ma'am, gamay ra kini kinabuhi, ma'am, delikado kini ilang trabaho, ma'am. Sulong na sila gubat, ma'am. Seaman, Ayaw ng seaman, ma'am. Kay manuloko kay na, ma'am. tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Construction worker tuod, ma'am. Pero kining construction worker, ma'am, mga kusgan kay ni. Unsa ra man ang construction pud uy, nga ultimo ra. Og ako pa nimo, ma'am, ako may pilion nimo nga construction worker. Uy, di jud nako deserve. Matso pa, tangkad pa, may pamubuhat og bata. Busa, kamong mga construction, ayaw pagtuga-tuga manguyab nako. Ayaw aning usa kay na puro buno. Manaway man po ka. Kay ako, lahi akong gipangita kanang level. Og kana man ganing imong ipangita, ma'am, moingon kag tangkad, matso. Ang naa man nako, ma'am, pero ang huh? Lang construction worker ko. Pero bisag ingon ani ko, ma'am, ang kanang gipangita nimo sa lalaki nga mga matso, naa man na nako. Ang nagadiferensya lang kay wala ko motarog eskwela. Ikaw, ma'am, pilingon kay ka. Unsa mura man kag unsa ka gwapa pod, mura man sa kag dato ka sa inyo ha. Dalawang beses na yan! Bisag construction worker, ma'am, kaya ta kang buhion, sig pulo mo kabuk na kong buhion. Ingon-ingon pa ka, ma'am, nga deserve. Deserve. Kay kabalo di ka, ma'am, nga deserve sa gana mo. Bisa pa yung ani may construction may puro mga purman ni puro. Puro mandar ni puro ani, ma'am. Kung asaba, oy. Ma'am, kaya gipangita. Are lang nako, ma'am, kay